Kitang mga katawhan dinhi sa kalibutan, puno sa mga kasalanan ug nautang binuhatan. Tungod sa atong pagpatuyang dinhi sa kalibutan, musangput gyud kini sa kalaglagan. Hinumdumi si Jesus, kay nagpalansang siya sa krus. Wala banihang kapait o kasakit, aron kita malangit. usa kahigalaan ug mga kaigsuonan. Ayaw gayud usigi ang kinabuhi kay hinulman. Kinahanglan ampingan kay langit ang panulngan. Ug mupuyo sa kinabuhi way katapusan. Hinumdumi si Jesus, kay nagpalansang siya sa krus. Wala balihang kapait o kasakit, aron kita malangit. Kitang mga katawhan dinhi sa kalibutan, puno sa mga kasalanan ug daotang binuhatan. Tungod sa atong pagpatuyang dinhi sa kalibutan, musangput gyud kini sa kalaglagan. Hinumdumi si Jesus, kay nagpalansang siya sa krus. Wala balihang kapait o kasakit, aron kita malangit. Hinumdumi si Jesus, kay nagpalansang siya sa krus. Wala balihang